about scholarship, sir, I think ang usa nimo ka advocacy why you're running is to City have College. City College, no. Yes, City College. Ano Yeah, ba kay unsa imong vision gyud sa tanan taga Cagayan de Oro, sir? Mo Anong kina sa ako nakita na ako nga ang eskwela ang syudad nagikabulingon nga City College, no. Mhm. So with that, of course, hayag ang future sa ato mga anak, no. Kinamatay college nga libre. So walay rason gyud ang bata di magatiwas sa kolehiyo kinamatay libre, no. Kini mo ang lain ni siya nga City College kay mura ba og dala tanan mga estudyante. Balag 75 sa amo na sobra kuno matod pa di ba. Correct. Basta passing lang nga maka of course kung graduate ka sa high school, passing ka man gyud. So everyone is accepted lugar diya sa eskwelahan. So dili lugar siya atong scholar ka Top because 10. you have to maintain Okay. grades nga Dili siya, average okay. 80 above or something. Dili. Nagay mga bata hina slow learner ba. So pangmasa gid ni siya gyud Oh, pang masa ganis tanan. kay na may mga interesado kasi nan. Anyway, ang kining atong kolehiyo nga atong gilantaw, dati 4-year course na mga technical TESDA. kanang naman tayo create ang city nga nalimot ko sa pangalan. Ato na siyang part na din sa atong system sa scholarship